sa chapter 5 verse 3. Saglit kamo katawhan man sa Dios. Amen. Amen. Ingon pa ni Apostol Pablo, saglit kamo katawhan man sa Dios. Dili maayo igdumog na dunay sa lawayong pagpakighalawas o kahugawan o kato diha kaninyo. Munay kuan to no. Munay pahimangno kanato ni Apostol Pablo. Dili lang kay dito sa nagpahimangno sa simbahan sa Efeso, kundi lakip na kanato karon nga nangalaga diha kay Kristo. Kundi lakip na kanato, lakip na sa katawhan nga nangalaga diha kay Kristo. Gipahimangnoan sa pulong sa Dios. Giingnan ni Apostol Pablo nga saglit kamo katawhan sa Dios. Dili mayon igdumog na dunay sa lawayong pagpakigilawas o kahugawan o kato diha kaninyo. Pahimangno. So dili maayo nga katawhan man ta sa Ginoo, katawhan man ta sa Dios. So atong apingan ang atong kinabuhi na walay makasaway dinhi. Aron makita sa katawhan, makita sa palibot, uy, tininuod dili ang ilang pagpangalagan. Muduyog ta. Muduyog ta sa ilang pagsimba diha sa Ginoo. Ang verse 4 niya, ayaw kamo paggamit sa mga pulong na malaway. Dili maayo, kining anak ta sa Ginoo, kining mga katawhan ta sa Dios, dili maayo nga mogamit ang mga pulong nga dili maayo, no? Pagpamalikas sa padiya, mga pagtunglo sa si katawo, dili maayo, no? Ingon pa diya, ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang, mahugaw tiyaw. Sabi mahugaw tiyaw. Ang dili maayo sige. Pulong. Wala na ginaalaw kanato ng mga anak sa Ginoo. Wala na ginatugot kanato ng mga katawhan sa Dios. Ng mga pulong na dili maayo mahugawa sa kubaba. Ngano man kay kita katawhan naman sa Dios. Anak naman sa Ginoo. Di kaya na ito na. Usa pa niya. Angay hinoon kamo magpasalamat sa Dios. Adlaw tanan igsoon minuto-minuto. Usahay gani sa atong pagkaon na binagutom na di na ta kapasalamat sa Ginoo. Amen ba? So ito pa sa iyo pa niya Apostol Pablo nga angay hinuon kamo magpasalamat sa Dios, no? Kanunay ta magpasalamat sa Ginoo. Usa pa diya. Sa verse 5 timati kini. Walay tayo nga sa lawayon laway hagko kay ang kahakop maoy usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Ano mga hakop dalo? Ang dalo, dili lang kay dalo sa pagkaon, dalo sa panahon. Ultimo adlaw Domingo, dili na mo simba, dili na mo ngalagad sa Ginoo kay ila pang gamiton ang iya nga adlaw sa Dios. Sa gingon sa Ginoo. Nga ang 6 days alang sa tao sa pagpaningkamot. Ang usa ka adlaw ay kapito alang sa pagsimba sa Ginoo. Pero kuhaon pa gyud mo gingon nga ang kahapon, ang pagkadalo, mo na'y paagi sa pagsimba o Diyos. Dili lang kay Diyos ng larawan kung dili. Ang panahon ba, kanato po trabaho, asa magkana, Diyos, kanato po paglaba, pagbantay yung mga tindahan sa padiya. Pagbantay sa ubalay, kamasig lukabon, kinaghan mga wala. Di una nimo ang material kontra sa Ginoo. Muna nga alam ka na ito, mga katawhan sa Diyos. Wala na ni ka na ito. Amen ba?
Hallelujah. Ano man, kaya nasayo naman kita sa kabuturan, nasayo naman kita ng anak na sa Ginoo. Dili na nato, dili na ta magdinalo, dili na ta maghinako sa panahon sa adlaw sa Ginoo. Sa una kaniadto, ako pa ni gamiton igsoon. Ha? Sa wa pa yung kumahantog sa pagpangalagad sa Ginoo, alam ni kay trabaho Domingo. No? Kana lagi magkapas na nga mapuna ng atong income. Ya, pag-abot sa panahon mo trabaho ko Domingo kay imong adlaw mo 500 imong adlaw mangutang mo kag 600 sure lang yan abot sa panahon no ano man aga na lagi imong kadalo bisag adlaw sa Ginoo imong gamiton ha pag-abot sa panahon na ako sildo in English na ha short una, o sa kuwan pa, daw pa cellphone nga, total sa cellphone na may udi-udi. Ano magigamit mo ni mo ang panahon sa Ginoo? Ha? Kung yung saan man mo pagtapal, anak, bekaron. Sa isa ka bulan, o gamitan na mo duha ka Domingo, kaya kaduha ka mo simba sa isa ka bulan. Kung pila ka Domingo ang isa ka tuig, 52. Kung kuhaan mo lang duha sa isa ka bulan, na kay utang sa Ginoo duha ka adlaw, saan mo na pagtapal karon? Gawas lang kung nasakit ka, hindi na gyud ka adto simbahan. Kaya nasayo ng Dios ni ana, pero imo lang nagigamit sa imong panginahanglan, dili maayo. Usa na ka hinako sa pagsimbaw sa Dios. Ha? Usay nga niya, madung padayon no. Asa to verse 5. Timati kini walay tao nga sa laway hangtod kaya kakog mo yung usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Nga makaambit sa gingharian ni Kristo o sa Dios naway son. Ang kini nga kinaiya, kini nga pamaagi sa pagsimba sa Dios. Di kagiyon makaangkon sa gingharian ni Kristo o sa gingharian sa Dios. Di ka makaambit matupan dinhi. Ha? Kaya kahagog usa diya, ha? Klaro kayo. Nga paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa gingharian ni Kristo o sa Dios. Di ba ka makaambit makaangkon ini nga gitagana sa Dios nga naman. Ang imong una-una ngadto raman sa Dios, butang ng kalibutana, sa imo lamang kaugalingon nga kinahanglan, material, wala na kanang una-una sa Ginoo. So sa atong pagpangalagad, unsa mo ito pagpakita ngadto sa mga dili Kristohanon ang atong kinabuhi nga iyan ang magkata ni Kristo. Ang 1 Timothy chapter 6 verse 20 ingon sa dinha. First Timothy, Kapitulo 6, versikulo 20, 21. Gina ni Apostol Pablo sa Timoteo, magmuni ang gitukyan kanimo likaiya masulti-sulti nga dili Diosnon o kang binuang nga mga panaglalis nga gitawag og kaalam apan dili diay tinuod nga kaalam kanang mo na batayan nga kita nga mga Kristohanon pataka ra pud sulti basig kaingon ka nga kanang imong kaalam gikan na sa Ginoo imo ra na naidaghan na ron mga katawhan. Pero sa Apostol Timoteo, giingnan na Apostol Pablo nga magmuni ang gitukyan kanimo likay ang mga sulti-sulti nga dili Diosnon ug ang binuang nga mga panaglalis nga gitawag og kaalam apan dili diay tinuod nga kaalam. Kay may pipila nga nagbatong sila niining mao kaalam ug tungod niini nangapakyas sila sa ilahang pagtuo. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyo. Una igsoon pinaagi sa atong mga sinultihan nga dili maayo.
mga pakyasta sa atong pagpangalaga diha sa Ginoo. Matod pa ni Apostol Pablo. So kung mao nang imong kinaya igsoon, kung saan mo man imong pagpakita ang imong kinabuhi ngadto sa mga dili magtotoo nga ikaw tinuod nga usa ka Kristohanon. Puro naman ka panglingla, pangilad. Doon ay daghan karon ng mga tao ni anak. Nga usahay gini daghan na ron gitawag na to nga kanang scam. Muna nga usahay bantayan na to ang mga tao nga kanang maayo ka manulti, no? Pero ila-ila na dili na tinuod nga kaalam nga gikan sa Dios. Muna nga usahay daghan karon mga agni sa mga Kristohanon, no? Nga ang ila mao ni tinuod, sumalikaya na to. Mga sulti nga dili maayo. Unsa pa igsoon? Diya sa ato balikan ng Episo chapter 5 verse 15 to 17. Busa matmuning, busa pagmatnon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Awa, pahimangno. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundi sama sa mga maalam. So mo nag-ingon na Pablo nga pagmatnon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama nga walay mga alamag, kundi sama sa mga maalam. No kanang nasayon na mata sa kamuturan, ayaw pagkinabuhi igsuon nga wala kay nahibaw-an, nga wala kay nahibalaan sa imong pag-alaga diha sa Ginoo. Daghan ang gitudlo diha kanimo matoy gingon dito sa Filipos. Nga atong gibasa gaina nga kinahanglan nga ang mga butang nga maayo anaa gyud nganhi kanato sa atong kinabuhi. Tanang butang nga maayo nga atong nakatunan diha kang Kristo atong ikinabuhi dili kalibutan na. No? Mutay gingon niya na sa verse 15, busat pagmatnon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundi sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Tanaway son? Ayuhon ginato kay delikado. Tanang adlaw igsoon dili kalibutan na delikado. No, kunang mag-amping ta sa atong pagkinabuhi, mag-amping ta sa atong pagkakristohanon. Kaya mo na igingon diha nga dunay daghang mga saksi, mga witness sa imong kinabuhi nga nagatan-aw, nagabantay kung giunsa nato pagkinabuhi ang atong kinabuhi isip mga Kristohanon. No, atong batayan, atong ipakita nila nga tinuod kita nangalaga diha sa Ginoo. Atong panon aron makita nila ba nga maayo gining mga anak sa Ginoo. Maayo gining anak ni Kristo. Kay maayo gid ang kinabuhi. Pero palaaway ka, maayo lang ka diha adlaw Domingo, maayo lang ka sa sulod sa simbahan. Apan paggawas nimo diha na ang tinuod nga kinaiya. Kung saon nimo pagdala sa usa ka kalag dinha sa tiilan sa Ginoo. So kung ipakita, ipakita na to. Mo nag-ingon diha nga ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Ayuhon na to igsoon, mag-amping kita isip mga Kristohanon. Ang verse 17, busa ayaw kamo pagpakabuan, paningkamuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Paningkamutan na to igsoon, kung unsa kayo ng kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Di ka ikaw lang magbubot, kaya na ko rin, mauni ang buhaton. Kung dili, atong paningkamutan, kung unsa gayon ang kabubuton sa Dios, alang kanimo o alang kanatong tanan. Amen? Hallelujah, igsoon. Kaya maunay gusto sa Dios nga ipakita nato ngadto kaniya ang atong tinuod nga pagkaanak diha sa Ginoo.
Usahay lagi ng tao matintal ma, no? Maligla pa yun. Tungod sa mga buhat sa kaaway ng kilibutan na karon. Pero atong yampo sa Dios atong nga magmalikmon ta diha sa atong pagtuo ngadto kaniya. Ha? Kay kada naimuwali igsoon usahay madungog yun nato nga hapit na ginubalik ang Ginoo. Kada wali pila na katuig niya ato madungog nga hapit na mubalik ang Ginoo. So doon lang ang yung kaayo, no? Muna ka ang pinga na to atong pagpangalaga sa Ginoo, no? Atong ipakita dinhi sa kalibutan ug unsa ta katinuod nga mga Kristohanon taliwala sa mga dili magtotoo. Kay basig ikaw ang hinungdan igsuon nga kana sila mubalik sa pagpangalagad sa Ginoo. No? Pila mo kabuok dinhi tan-awon mo sa mga silingan nga maayo gyud kinabuhi. Nya maagi nato sila sa pagbalik diha sa tinglan sa Ginoo. Puno ning simbahan sa kabukod. Maistinan pa ni, no? Ano man, kay ila mo nakita kung unsa ka katinuod nga nangalagad sa Ginoo. Amen. Una, nga ato yung tinuod ng atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon. Atong ipakita, no? Pagpakita, atong ipakita ang atong kinabuhi ngadto sa mga dili magtotoo ingon nga mga Kristohano. Tinuod kita. Tinuod kita. So sa paingon diha ng Pablo sa Roma, chapter 14 verse 19. Ingon pa niya nga sa kapitulo 14 bersikulo 19 sa Roma, busa paninguhaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag og kalinaw o makalig-on sa usa-usa. Ha? Muna atong tinguhaon nga ang matag usa kanato igsoon magmalig-on diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Ha? Paninguhaon gayud nato kanunay ang pagbuhat sa mga butang nga makahatag kalinaw ug makalig-on sa usa-usa. Ha? Una ato ipakita kanato. Dili lang kay kanatong tanan nga mga Kristohanon kun dili ngadto sa mga dili magtotoo. So sa padiya sa kapitulo 15 sa Roma bersikulo 14 ingon pa niya mga igsoon, makasiguro ako nga puno kamo sa kaayo ug tanang kahibalo o makahimo kamo pagtudlo sa usa-usa. Tinudloay. Muna usahay o mga bigil-bigil ng mga Kristohanon. Mo man ay usa ka nato nga ang uban mo dili na mga musod, dili na mo simba, no? Kay usahay o makita nila ang mga kaigsuonan nga adunay panagbingkil, no? Adunay dili panaghiusa, mo ni usa tan-awon sa mga membro. Muna yung usahay tanawon sa mga katawhan nga kanang dili mga magtotoo. Gubot na sila, alis na sila. Ingon mga anak sa Ginoo, ingon mga Kristohanon, no? Muna itong batayan sa itong pagpangalaga diya sa Ginoo igsoon. Nga anaa ka na ito kanunay ang kalinaw, anaa na ito kanunay ang panaghiusa, anaa na ito kanunay ang tudloay sa matag-usa. Say mo nay tudlo nimo imong paminaon. Ulo kami ng mga digo nga nagatudlo sa usahay makasakit pud bayami, no? Maka-igo pud bayami sa tawo apan ato na dawaton kay dili na among sulti kun dili tudlo na sa pulong sa Ginoo, no? Sa atong kinabuhi. Na atong dawaton nga kinasing-kasing. Salamat Lord nga naigo ko ni anak, no? Salamat Lord kay imo kong natuluan ni anak, no? Atong dawaton ang
tudlo sa Ginoo kay mao nay maka usa nga maka lingkod kanunay sa atong pag-alagad sa atong buhi ug bugtong nga Dios. No? Duna nga atong ipakita ha? Ipakita nato diha sa katawhan ni kalibutan na nga kita igsoon nga mga anak sa Dios tinuod gayud nga nangalagad ngadto kaniya na makita nila nga tagakabudlot nga nagasimba at tinuod gid ay nga mga alagad nga matinul-anon sila nga nagalagad sa Ginoo. Una nga makita na nila sila pa na ingon nga mo pwede mo simba diha na sister, Brad, sa inyong simbahan. Oh, nga naman, kaya nakita ko nila nga unsa ka katinuod nga nangalagad diha sa Ginoo. No? Dito bitaw sa magsaysay sa pagsimba nila Berto ni Jali sa Saudi sa Central pa sila, Central Bank. Wa man gidon nila nakita. Mubo ra ni kay namatay meeting. Kapasig sa taas ko itong iskutanan. Ang konklusyon sa itong mensahe karon, ang Tito 3:8 na ingon din naga tudlo ang puro sa Ginoo. Ingon din sa Tito, o tinuod kini. Gusto kong hatagan nimo og talagsaong pagtagad kini mga utanga. Aron kadtong nagtuo sa Dios, magmatngon pagamit sa ilang panahon sa pagbuhat og maayo, kinmaayo ug mapuslanon alang sa tao. Amen? Amen. Ang pulong sa Dios, ang pagpaminaw, ang paggamit nato ug maayo sa panahon. Kung sa giging Tito diha, mapuslanon kini alang sa tao. No? Mapuslanon. Dili ni kay baliwala ra nato. Kung ayoho nato paggamit nato kinabuhi diha. Atubangan sa Ginoo. So ano nang gihita kong kapuslanan sa atong kinabuhi. No? Kay gusto mo tayo igsoon nga pumupuyo ang langit. Amen? Amen. Wa mag-ibingon nga ako gusto kong impyerno. No? Besang pagkin sa iyong bukutan noon, gusto nyo mupuyo ang langit. No? Pero unsaon? Unsaon? Ang gusto lamang sa Diyos nga mupuyo ang langit. Nga matinud-anon ka nga nangalagad nga tukang niya. Amen. Ha? Kung gusto ka mo po yung langit, atong sundon kung unsay kabubuton sa Ginoo. Atong tumanon kung unsay kabubuton sa Ginoo. Maunay requirement nato sa atong pagdawat ni Kristo Jesus, sa atong pagtuo ni Kristo Jesus. Ang tinuod kay ng pag-alagad niya sa Ginoo. Usa na kaniya na igsoon na makaapit sa ginilian sa Diyos. Amen. Ha? Ato pagpagkan ng Diyos, so, hallelujah. Na isa pa ni Ana nga nakaambit na gayon sa gingharian na giandam sa Diyos. Nakaluwasan, ato na nakon pinagis mo pagtuo niya kang Kristo, pinagis mo pagdawat niya kang Kristo, pinagis sa gugma sa atong puyong bugtong ng Diyos. Yang yun ako tanan sa pagtindog, salamat sa paminaw, salamat sa pamati sa pulong sa Ginoo.